gabi kanatong tanan og Shabbat Shalom sa tanang mga Messianic sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan sa FB o diha sa atong mga followers diha sa Mindoro Oriental o diha sa Jinsan, diha sa Bulacan, sa Baybay Liti City o diha sa Iligan sa panimalay ni Brother Alfredo Bantrugan o sa ato mga kaigsuonan niya ngayong gabi kanyong tanan niya o Shabbat Shalom kaninyo Brother Alfredo o Shabbat Shalom kaninyo Brother Rachel diha sa Bulacan o sa Tibok Community o diha usab sa Bukidnon sa Lubid, Misamis Oriental sa akong igsuon Brother Tio de Silva o siyang pamilya. Shabbat Shalom kaniyong tanan niya. Naot nga dunay magapanalangin kaninyo bisan sa mga lockdown karon dihang dapita o diha sa Cagayan de Oro City sa akong mga parintehan diya. Maayong gabi ug good luck kaninyo bisan tuod lockdown mo karon dihang dapita, pero hinaot nga dili mo bulag sa pagsalig o sa pagampo sa atong makagagahom nga amahan bisan tuod og magkalahi ta og bisangpit nga ngalan, pero lig-o nagyapon ninyo inyong pagtuog pagsalig ni anang Ginoo nga inyong gituohan basin na gyapon nga panalipdan mo mga kaigsunan gumikan sa inyong mga pagka-inosente pas kamaturan. Dasigon ko gyapon mo nga sa pagsalig sa buhing makagagahom nga inyong gisangpit ya nga mamansa na inyong gituohan. Unya dihiri usab sa mga Messianic sa Cebu o Shabbat Shalom kanatong tanan mga Messianic diri sa Cebu o sa tanang mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shalom Aleino Alkol Israel ang kalinaw mana kanato o sa tibuok Israel. Hallelujah. Okay. Kain ano'y kulim lasot dabar ni Haimit ilabiad Haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Dunay expose sa Illuminati mga kaigsunan, Illuminati expose. Matud pa, Bill Gates admits vaccines are used for depopulations. Matud pa mga igsuon, giadmitar o giangkon ni Bill Gates nga ang bakuna gigamit alang sa pagpakunhod mga igsuon sa atong population. Bill Gates admits vaccines are used for the population. Mo na expose karon gi-expose sa Illuminati. So kung tinuod ni mga igsuon, sorry na lang sa tanan nga nagpabakulam na. Wa na tay mahimo niya na. Una nga magampo na lang mo. Nga inyo naman yung gidawat sa way pag-imbestigar, sa walay pagtimbang-timbang kung makaluwas ba kaninyo ang bakulam o makadaot ba kaninyo. Daghan kayong pagpanalipon ana natural lang sa atong Department of Health DOH mga igsoon nga kuno dili kuno kuyaw wala kuno'y nangamatay sa gipang bakulam, pero ang tinuod daghang nangamatay sa gipang bakulam. Dire lang sa San Fernando, dito dapit sa Bukidnon sa San Fernando sa tubod mga igsoon, duha ka bukong namatay human mabakulam. Human mabakulam sa ikaduhang sa second dose. Dito pod sa Danau usa ka batan-ong trabahante sa Mitsumi ba'y tawag na? Namatay human makadawat sa bakuna second dose, patay. Wa nila ibalita mga igsoon, di gina nila ibalita kay nganuman parang ang tao magpadayon sa pagdawat sa bakulam nga mao ka nagigamit di ay sa Illuminati sa pagpakunhod sa atong population. So daghan kay mga nangamatay ana di lang ibalita mga kaigsoon. So ay na lang magpaabot nga ibalita pa na nila. Daghang nangamatay diri sa Cebu tungod sa COVID. Si Osmeña, Sani Osmeña namatay tungod sa COVID, tungod sa bakuna, nagpabakuna man.
si Kisumbing, Tag-Iyas Norquez, Norberto Kisumbing, nagpabakuna, patay lang yapon. So daghan mga kaigsunan. Muna na nga swerte lang mo nga wa pa mga matay sa pagkakaroon kay ligon ang inyong resistensya. Tingali after 2 years hulat-hulaton ninyo. So kining atong pagwali dire sa kamatuoran, dire sa kahanginan maigsoon wa ni lipod-lipod. Pagsulti ginis kamatuoran, no? Kay pagbutyag sa kamaturan kay mo nagisulti sa balaang kasulatan. Sa Sirak atong mabasa 32:17. Matod pa sa Sirak 32:17. Ang mga makasasala dili mo patuo og badlong. Og hubaron nila ang balaod sa paagi nga mahiangay sa ilang gusto. So ang tawag di ay sa mga gahig ulo nga dili mo patuog badlong makasasala. Matud pa sa Sirak 32:17. So mauna kay makasasala man sila, tuison gyud nila ang balaod mga kaigsunan. Moingon sila nga sa una na ng panahon, sa una ra ng panahon ang balaod, moingon sila nga sa panahon ra na sa mga Israelita, sa ato pa tanang mga Kristiyanos mutuis sa balaod mga kaigsunan. Sa ato pa ang tanang mga Kristiyanos nga mutuis sa balaod makasasala ang tawag ni ana. Unya masuko silang badlungon. Dili mo patuog badlungon mga kaigsunan. Proverbio 9:7. Kung badlungon mo ang taong mapagarbuhon, insultuhon ka lamang niya. Kung badlungon mo ang taong daotan, daoton ka lamang niya. Maog yun na yung mahitabo mga kaigsunan. No? Ayaw badlunga ang taong garboso kay kasilagan kalang niya. Apan kung imong badlungon ang maalamon, tahuron kaniya. So, mao nang mamadlong gihapon ta dire sa atong wali sa mga kapasturan, basin di ay naapay maalamon diha kanila mga igsoon. No? Ang itudlo, versikulo 9, ang itudlo mo sa maalamon, makadugang sa iyang kaalam. Ang isulti mo sa matarong, makadugang sa iyang kahibalo. So, maunang mamasin gihapon ta. Basin di ay, naapay mga maalamon diha, ug naapay mga matarong diha, nga mudawat sa atong isulti, mudawat sa atong itudlo, aron sila magmaalamon pa o magdugang ang ilang kaalam. Sa Proverbio 12:1 or panultihon 12:1, ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaloon siya kung masayop siya. Apan ang buang-buang masuko kung badlungon. So kumusta mo diha mga Kristiyanos, mga pastor, nagmahal ka ba sa kaalam? Nalipay ka ba nga gipahibalo ka sa imong sayop? Ha? Nalipay ka ba nga gipahibalo ka sa imong sayop nga sayop ang imong pagsabot sa Biblia? Nalipay ka ba nga gipahibalo ka sa imong sayop na pagsabot sa balaod? Ha? Og sa mga sugo sa Elohim? O nasayop ka sa imong pagtuo ni anang Domingo? O anang doktrina nga wala na'y balaod, kay grasya na lang nasayop ka niana? Og nalipay ka ba nga gipahibalo ka nga sayop ka ng Jesus Christ nga ngalan sa Misaya? Og dili ka na tinuod nga ngalan, og dili ka na makaluwas kanimo? Nalipay ka ba nga gipahibalo ka niana? O nasuko ka ba hinuon tungod kay gibadlong ka niana? Buang-buang ka, pastor. Kung masuko ka nga gibadlong ka nga kanang Jesus Christ, di na mao ang ngalan sa Misaya, og di na makaluwas nimo, og dili na tinuod nga ngalan, unya masuko ka nga gisultihan ka ni ana, buang-buang ka nga pastor. Buang-buang ka, brad.
kung masuko ka nga gisultihan ka nga kanangalan nga imong gisangpit dili na mao. Ha? So, ang giingon dire sa 2 Timoteo 4:2, ato siyang basahon sa OGB, Orthodox Jewish Bible. Ang giingon dire sa 2 Timoteo 4:2 sa Orthodox Jewish Bible, attend to the hatafa. Hatafa means preaching. Attend to the hatafa, preaching of the Devar Hashem. Be ready in season, out of season, expose, rebuke, encourage with all long suffering and hura'ah, teaching. Sa ato pa, tambungi o tagda ang pagwali sa pulong sa Hashem, pangandam sa panahon o sa wala sa panahon, ibutyag, badlunga, dasiga, uban sa tanang pagkamainantoson o sa pagtudlo. Muna'y binisiya sa OGB na pagkasulti sa Orthodox Jewish Bible. Sa maayong balita nga pagkasulti, 2 Timoteo 2:4, iwali ang pulong may kahigayunan kaawala. Magmadasigon kanini himua ang pagpamadlong, ang pagsaway ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon o sa pagpanudlo. So mauna nga mamadlong gid ko ninyo mga kapastoran og manaway ko ninyo, pero ayaw say pa sa pagsabot nga ang gisaway nako ninyo mao ang inyong mga bakak nga mga doktrina, dili ang inyong personal. Wa ko'y labot sa inyong personal. Ang akong gisaway ninyo mao ang inyong sayop nga pagtuo, ang inyong sayop nga doktrina, ang inyong bakak nga doktrina og sayop nga pagsabot sa Biblia. Mao na akong gisaway ninyo. Mao na nga gibadlong tamo, undangan na ninyo mga pastor ang pagpangilad sa inyong mga membro nga moingon mo nga wala nay balaod kay grasya na taron. Ha? Undangan na ninyo timan nga ang balaod walay expiration, sumala sa Mateo 5:17 ngadto sa 20. Ang Misaya mismo ang nag-ingon niya na nga giingon diha sa bersikulo 18 nga samtang may langit pa og yuta walay pagasayloan sa balaod. So buot ipasabot ni ana nga walay expiration ang balaod ni Moises. Wala gani expiration, sa to pa nag-excess hangtod karon ang balaod ni Moises. Ang Misaya mismo mo'y nagpamatod ni ana, Mateo 5:17 ngadto sa 20. Dili kuno sayluan samtang may langit pa ug ang yuta, walay pagasayluan sa balaod, mga kaigsunan. Sa ato pa akong usbon sa pagpasabot nga walay expiration ang balaod ni Moises ug ang mga propeta. Busa bakak og dakong bakak ang pagwali ninyo nga wala na ibalaod. Busa paghinulsol mo mga pastor aron dili mo kastigohon sa adunay pinaagi sa COVID Delta variant. Mga pastor o baron nangahadlok sa COVID, naglumbag pa bakuna. Unya kusog kay magwali nga naay ilang Dios buhi og gamhanan. Muwali nga ang ilang Dios, ultimate healer, protector, gitbatok sa mga kadautan. Unya nangahadlok sa COVID, nagpabakuna. Kay mga butbuton mong dako mga pastor mo. Wa mo magwali sa kamaturan o wa mo sangyaw sa kamaturan. Wala mo magkakaplag sa matuod na pagpangalagad, mga kaigsunan. Shabbat Shalom kang Brother Russell diha sa Bulacan, mga igsoon. Shabbat Shalom nimo brad og sa tibuok Kehela. Okay. Anhin na ta sa atong topic karong gabion na. Unsay ilhanan sa iyang katawhan. Mo na importante kayo. Kay halos biya ang tanang sa to pa dire lang guys Pilipinas, almost 40,000 plus mga igsoon ang mga sikta denominations nga narestro diha sa Security and Exchange Commission. Way labot sa mga pundok nga wala marestro, mga igsoon.
Sa ato pa 40,000 plus ang gidaghanon mga kaigsunan. Ang tanan nagclaim, nagangkon nga sila ang katawhan sa Elohim. Sila ang katawhan sa Dios. Walay pundok sa tinuohan, walay reliyon nga wala mo angkon nga sila katawhan sa Dios. Sa ilang baba mo angkon gyud sila nga sila mao ang katawhan sa Dios. Sila ang Church of God matud pa sa dating daan. So sa ato pa sa laktod nga pagasulti, ang tanang tinuohan karon sa kalibutan naglumbag inang kunay nga sila ang katawhan sa Elohim. Sila ang katawhan sa Dios. Apan ang Biblia mo atong pasultihon unsay ilhanan sa iyang katawhan. Naghatag ba kanato ang Biblia og ilhanan kung unsay ilhanan sa iyang katawhan? Yes, naghatag. Sa ato pa dili nato tagdon sa ang nagkadaiyang pagpangangkon sa kada pastor, nagkadaiyang pagpangangkon sa kada reliyon nga sila mo'y tinuod, sila mo'y katawhan sa Dios. Di nato natagdon. Ang Biblia mo'y atong pasultihon. Kay ang Biblia naghatag kanatog ilhanan unsaon pag-ila ang katawhan sa Elohim. Biblia mo'y atong pasultihon. No, naghatag bang Biblia og ilhanan sa katawhan sa Elohim? Yes, naghatag. Ang Biblia naghatag gayud kanato sa tin-aw gayud nga ilhanan kung unsay ilhanan sa iyang katawhan. Kung ang tao mususi lang yun unta og maayo sa gisulti sa Biblia mga igsoon, bahin sa ilhanan sa katawhan sa Elohim, dili na unta ang tao magkasaag-saag sa pagbalhin-balhin ngadto nganhi sa pagpangita og mga sikta sa tinuohan. No? Dili na unta sila magkasagsaag sa pagpangita sa kamatuoran. Karon, unsa man di ay ang ilhanan sa iyang katawhan, Biblia gayod ang atong patubagon o pasultihon sa tin-aw nga gihatag nga ilhanan unsaon pag-ila ang katawhan sa Elohim. Okay. Ang pangutana, unang pangutana nga mogawas. Milagro ba o ang pag-ayo ba sa masakiton mao ilhanan siyang katawhan sama sa gipasiatab sa ubang mga Pentecostal? Katong mga healing ministry? O ang bisti ba mao'y ilhanan sa iyang katawhan? Sa mas gipasiatab sa mga Juanes Pentecostal? Tag-aspalda, tag-asbuhok, mausad na sa dating daan, tag-aspalda, tag-asbuhok. Mao ba na ilhanan sa iyang katawhan? Mabasa ba sa Biblia nga mo na ilhanan nga gihatag sa iyang katawhan? O ang ngalan ba sa reliyon ang ilhanan sa katawhan sa Elohim? Sama sa gipasiatab sa Iglesia ni Cristo o sa MCGI ang dating daan o uban pa. Ang tubag dili. Walay mabasa sa Biblia nga ang pagbuhat og milagro o ang pag-ayo sa mga masakiton maoy ilhanan sa iyang katawhan. Wala gyud mabasa niya na. Nga naman, Mateo 24:24 imong mabasa diha mismo nga bisan ang mini nga mga Mesyas ug ang mini nga mga propeta maghimo sad og dagkong milagro. So, dili day milagro mo ilhanan siya katawhan kay mismo ang mga mini makahimo man sad milagro. So dili ang paghimog milagro, dili ang pag-ayog masakiton mao ilhanan sa iyang katawhan. Timan-ina mga igsoon. Walay mabasa sa Biblia nga ang signboard o kartula sa simbahan naa diha ang ilhanan sa iyang katawhan. Walay mabasa sa Biblia nga ang bisti mao'y ilhanan sa iyang katawhan. Mateo 7:21-23 mao na ang tin-ang tubag sa ilhanan sa iyang pag-unsaon pag-ila ang iyang katawhan. Unsay gingos Mateo 7:21-23, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo or Adonai Adonai, Lord Lord, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Timan mga igsuon ha, nga ang Adonai nangita ni adtong nagtuman sa iyang kabubuton. Dili ang tanan nagtawag kanako Lord Lord, Adonai Adonai, Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit.
kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton. Kay ang tanang reliyon karon nagtawag gayud og Ginoo, mga kaigsunan. Ha? Dili kuno ang tanan kadto lang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Muna iyang gipangita, dili ni adtong nagsupak nga mga relihiyoso. Relihiyoso pero masinupakon sa mga sugog balaod. Dili kana mo'y gipangita sa Adunay. Ang gipangita sa Adunay kadtong nagtuman sa iyang kabubuton. Dili makaluwas kanimo ang imong pagkareliyoso. Timan ikana. Ang pagtuman sa mga sugo og balaod sa Elohim maoy buhat sa mga taong naluwas na pinaagi sa pagtuo. Og timan ini mga igsuon nga ang iyang mga sugo or mitzvot og ang mga balaod Torah mao kana ang iyang kabubuton. Sa ato pa kadto lamang nagtuman sa iyang mga sugo og balaod maoray makasulod sa gingharian sa langit. Og kadto ra nga nagtuman sa iyang mga sugo maora ang iyang katawhan. Muna ilhanan siyang katawhan. Mateo, ato sang basahon ang Deuteronomio 19:5. Balikan nato ang Mateo City 21 ngadto 23 unya. Unsa gingon diri Deuteronomio 19:5? Kon magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Namakakba ang Adunay mga igsoon ni ining iyang gisultis Deuteronomio 19:5? Wala. Unsa iyang gingon? Ha? Kung magmasinugtanon kamo sa iyang sugo, magtuman sa iyang sugo. Unsa iyang gingon mga igsoon? Mahimo kamong piniling katawhan. So, ang ilhanan sa iyang piniling katawhan, ilhanan sa iyang katawhan, kadtong nagmatinumanon o nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Okay. Ako ang tag-iya sa kalibutan, o kamo ang pinili kong katawhan. Nabay magbuot sa Adunay. So, balik tas Matthew City 22. Ni adtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Adunay. Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang milagro, daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya, sila wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Pahawa kamo, matod pa mga kaigsunan sa giingon sa 23. Naglumba ang mga tao sa pagpangangkon na sila nagsangyaw sa mensahe sa Elohim, naghingilin sa mga yawa, naghimog daghang milagro, pinaagi sa ngalan, sa iyang ngalan, apan niingon ang Adunay, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Pahawa kamo. Unsay tawag sa Binisaya? Makasasala. Dinhi sa chronological gospel, kang Michael Rood matod pa niya sa iyang Biblia gingon nito, I never knew you. Depart from me, you violator of the Torah. Muna gisultis chronological gospel. Sa ato pa, ang pulong nga makasasala gihubad nga violator of the law. Nya, kumusta mo mga Christians? Puro mo violator of the law. Sa ato pa, makasasala ang gi-address, kamo ang gisgutan diya sa Matthew City 22:23. Kamo ang gisgutan diya mga Kristiyanos. Sa ato pa, ang pulong nga makasasala gihubad nga violator of the law. Nganong wala man sila mailhi kay mga violator sila sa Torah sa Adunay. Munang wa sila mailhi. Sande sila gasimba, nga kusog sila mga og baboy, o uban pang mga hugaw nga mga mananap, og wala sila magsaulog sa mga pista sa Adunay, og wala sila magtamod sa Shabbat sa Adunay, wala sila mailhi tungod kay wala kanila ang ilhanan sa iyang katawhan. Wala ako makaila kaninyo nganong wa mailhi kay walay ilhanan sa iyang katawhan.
Timan ang Biblia naghatag og ilhanan siyang katawan. Mo na imong tun-an. Unsa giilhanan siyang katawan ug mo na imong i-apply. Di kay magpaturatoy kag amin-amin sa wales imong pastor nga wadi naman kailhon day nga katawan. Kamo ang gisgutan diya sa Matthew 7:22 ngadto 23 kamong mga Kristiyanos. Violator of the Torah kay sandi mo gasimba. Wala sila mailhi tungod kay wala kanila ang ilhanan sa iyang katawan, dili di ay ang paghimog milagro, dili di ay ang pagkrusada, dili di ay ang pagpropesya, dili di ay ang paghingilin sa yawa, maoy ilhanan sa iyang katawan. Og ang ilhanan nga sila dili iyang katawan kay mga violator sila sa iyang Torah. Mga supakan sa balaod sila, ilhana na nga dili sila katawhan. Sa ato pa ang tanang mga Christians denomination sa atong palibot karon nga wala magtuman sa balaod kay sandi ang simba mukaon og hugaw nga mga pagkaon, wala magtuman sa mga pista sa Dunay ug wala magtamod sa Shabbat sa Dunay, silang tanan dili iyang katawhan kay mga masinupakon sa Torah. Violator of the Torah, mga makasasala sila sa atubangan sa Dunay. Unsa man day ang ilhanan sa iyang katawhan? Una, kadto lamang nagtuman sa iyang mga sugo ug balaod. Sa ato pa ang ilhanan day sa iyang katawhan, kadtong nagtuman sa mga sugo ug mga balaod kay kana ang iyang kabubuton. Ug ang ilhanan nga dili niya katawhan mao kadtong mga supakan sa iyang mga sugo ug balaod. Kinsa man ang mga supakan sa mga sugo ug balaod? Silang tanan nga mga Kristiyanos. Shabbat Shalom kanimo usab brother Laskay Saldivar Suwiri o Shabbat Shalom dedya, may gabi dedya sa Surigao del Norte sa mga Laskay family. Okay. Silang tanan nga mga Kristiyanos, mga igsuon, mao ni sila mga supakan sa mga sugog balaod. Mailhan nimo nga supakan sila, kay ang ilalaging simba, Domingo. Nya mo kaon og hugang pagkaon sa mas baboy. Ilhana na nga supakan sila sa balaod kay kanang tanan supak na sa balaod sa Adunay. Og ang uban pang mga hugaw manap kanon pa nila, mga isdang wahimbis kanon nila, nagsimba pa gyud sila sa mga ribulto, mga Dios, nagsaulog pa sila sa mga paganong mga festival sama sa Christmas, Halloween, etc. Valentine's Day, saulog sila na mo na mga pagano mo na ilhanan nga sila mga supakan sa sugog balaod. Sa ato pa ang tanang mga supakan gikan sa mga pare, mga pastor, ngadto sa mga membro, basta violator of Torah, giabog og dili makasulod sa gingharian sa langit. Kay dili lagi ang paghimog mga milagro, pagpropesya, pag-ayog mga masakiton, o paghingilig sa mga yawa, o pagsangyaw, moilhanan siyang katawhan, nga nung dili man mo makasabot niya na, mga Kristiyanos. Pag ingon nila nga Adonai, dili ba naghimo man kami og milagro, etc., tungod sa imong ngalan? Nito bagunta nga Adonai kanila mga igsuon, oy, good job! Mga pastor, good job! Nakaayo di ay kag mga masakiton. Nagpropesya di ka pastor. Naghingilin di ay ka sa mga yawa. Pastor, nagsangyaw di ay ka sa akong ngalan. Kamo evangelist, kamo mga pastor. Good job. Welcome to my kingdom. Ana unta ang gisulti sa Adonai. Ana unta ang gitubag sa Adonai. Lord, di ba nagiayo mig masakiton tingong singalan. Dito ba Adonai? Good job. Well done, my faithful servant. Welcome to my kingdom. Maunta na gitubag sa Adonai nila. Pero sa may gitubag? Wala ako makaila kaninyo. Mao na ang subo. Subo kayo nga tubag sa Adonai kanila. Wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong mga supakan sa balaod, askang luuya, askang malasa.
kung mauna ang unya ang inyong madungog na itubag sa Elohim kaninyo, perting malasag yun ninyo. Ulahira ba ang pagbasol? Ulahira ba yun ang pagbasol? Muna karon ang adlaw sa paghinulsol. Kamong mga pastor nga nagpaminaw sa akong wali, hinulsol ninyo ginahinay, ipaubos inyong garbo. Di mo maluwas ang garbo ninyo. Ang ikaduha nga ilhanan sa iyang katawhan, mao ang pagbantay sa iyang adlawng igpapahulay. Mao ang pagtamod sa iyang Shabbat. Timan igid ni mga igsoon, itisok yun ni sa inyong mga kukote. Ha? Kay dili tao ang nagsulti ni ini, kundili ang Adonai gyud mismo maoy nagsulti nini. Timbang-timbanga gyud ninyo kung kinsay inyong tuohan, ang pastor ba nimo nga hinapi o ang Adonai ba nga mao ang Elohim. Imong tibangan yung maayo, kinsay imong tuohan. Exodus 31:12. Ang Adonai gyud mismo ang nagsulti nini, ha? Ang Adonai miingon kang Moshe, sultihi ang katawhan sa Israel, nga kinahanglang tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay, kay mao kini ang ilhanan tali kanako kaninyo og sa inyong kaliwatan. Klaro kaayo nga ang Shabbat mao di ay ang ilhanan sa iyang katawhan. Dili kartula sa simbahan og dili sad ang mga milagro nga imong nahimo mo ilhanan nga ikaw iyan ang katawhan. Shabbat ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan. Ang Adonai gyud ang nagsulti niini mga kaigsunan, dili si Gideon, dili si Moises. Hangtod karon ang kaliwatan sa Israel anaa gihapon. Hinumdumi na nga ang kaliwatan ni Israel naglungtad hangtod karon. Mauna nga dili kamo makaingon nga ang Shabbat ilara sa Israel sa unang panahon. Kay ang sulti sa Adonai, di ka makaingon nga ang Shabbat sa iuna ng panahon, kay ang sulti sa Adonai hangtod sa inyong kaliwatan. Og kay karon naa pa man gyapon ang kaliwatan sa Israel, sa ato pa ang Shabbat magpadayon hangtod karon. Ha? Kay ang Shabbat ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan. Karon kay naa may kaliwatan sa Israel. Naglungtad man ang kaliwatan sa Israel, sa ato pa hangtod karon ang ilhanan nga mao ang Shabbat nagpadayon gihapon. Nagpadayon gihapon. Shabbat Shalom nimo Brother Mario Cerezo. Ano ba? Cerezo. Shabbat Shalom mayong gabi. Samtang may kaliwat ang Israel nga nagtamod sa iyang Shabbat mga igsoon, naagid siya katawhan nga iyang luwason ni ining panahon na. Og apil ako sa kaliwatan sa Israel. May makabuot ba niya na? Ha? Nga moangkon ko nga apil ako sa kaliwatan sa Israel, og sigurado ako nga apil ako nga luwason sa Adonai. 100% mga igsoon, sigurado ako nga apil ako sa katawhan sa Israel, apil ako sa kaliwatan sa Israel. Dugong Israelita ang naglatay sa akong kaugatan mga kaigsunan. Sigurado ako ni ana 100%. Muna nga ang ilhanan sa Adonai siyang katawhan nga mao ang Shabbat, ako gyud nang gihangop, ako gyud nang gi-apply, kay mao kini ang ilhanan sa iyang katawhan. Israelita ka, ang ilhanan nimo mao ang Shabbat. Pag di ka mag-Shabbat bisag Israelita ka, wa kay hinungdan. Aron kamo masayod nga ako ang Adonai, mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Mao nay sultis Adonai mga kaigsunan. Israel lamang ang gipili nga mahimong iyang katawhan timan ina. Walay labot ni ana ang kaliwat ni Esau. Walay labot ni ana ang kaliwat ni Ismael. Labaw na nga walay labot ang kaliwat ni Ofer. Ang kaliwat ni Ofer, pamati mo mga Oferians, wa ginay labot sa saad sa kaluwasan ang kaliwat ni Ofer. Wa gyud sa aring ang kaliwat ni Ofer mahimong katawhan sa Elohim. Ang kaliwat lang ni Israel ang iyang gisaaran nga mahimong iyang katawhan. Versikulo 14.
Busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Di man ina ha? Sa 32 ba to? 31:14 o 31:14 sa Exodus. Kinahanglan tamdon ninyo ang adlaw igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang Shabbat gibalaan alang sa Israel lamang. Dili alang sa mga Kristiyanos. Kay ang mga Kristiyanos dili iyang katawhan. Katawhan niya mga palakaog baboy. Katawhan dahil ng mga busawan o mga nokos kogita kalimango. Katawhan dahil ng gasimbas adlawng Domingo. Oy, 0% ang inyong pag-angkon nga kamo katawhan mo. Wala, bisan 1%. Di mo katawhan. Dili usab alang sa mga Muslim. Kaya Muslim, di ba hugawan? Baboy ray di nila kanon. Pero mukaonag mga alimango, pasayan, kogita, nukos, mga on ka ng Muslim. Hugawan, gyapon ka na sila. Labaw na, nga dili usab alang sa mga kultong operyans. Ang Shabbat gibalaan alang sa Israel lamang. Wala balaan na ang Shabbat alang sa mga kultong operyans. Kay dili usab sila katawhan sa Elohim. Mauna nga ang Shabbat wala ihatag kanila. Muna ang ilang Muslim, ang ilang Shabbat, Bernes. Unya, Bernes ilang simba. Ang mga Christians, Domingo. Kaya wala sila tagaay sa Shabbat. Kaya naman di lagi sila ang katawhan sa Elohim. Wala ihatag kanila ang Shabbat. Munang Domingo sila, maunang Bernes sila, o ang Operians, maglukso-lukso sa silang simba, o sahay Martes, o sahay Miyerkules, o sahay sa Sabado, o sahay sa Domingo. Kaya dili lagi sila katawhan. Ha? Mauna nga ang Shabbat, wala ihatag kanila. Walay labot, usab ni ana ang mga nuwakaid. Walay katungod ang nuwakaid nga magsimba sa adlawng Sabado. Kay walay balaod nga gihatag ang Noah sa 7 laws nga inyong gisunod. Walay Shabbat maapel dito. Muna nga no mag-Shabbat mo mga nuwakaid. Pagpuyo mo, oy, ay mo koy-koyok sa hodyo nga mag-Shabbat, wa mo'y labot. Nuwakaid mo, 7 laws ra inyo. Busa pagpuyo mo. So, ang dili magbalaan ni ini matud pa sa Adonai at kung tiwason og basa ang 31:14, ang dili magbalaan ni ini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlawng ipapahulay puohon gayod. Ang gibalaoran ni ini maurag yod ang mga Israelita, dili ang mga Kristiyanos, dili ang mga Muslim, labaw na nga dili ang mga kultong operyans. Apan kung ikaw wala masayod nga ikaw o sa di ay ka Israelita, apan anaa ka sa pundok sa mga Kristiyanos, o kaha naa ka sa Islam, naa ka sa kultong Operians, o naa ka sa Nuwakaid, kinahanglan ka nga mugawas diha kanila o mubalik ka sa pagtuman sa sugog balaod o mutuman ka sa adlawng ipapahulay o mutipon ka sa mga Hudyo sumala sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 11, 17, 18. Tinuog yun ang mga igsoon nga daghan kaayong mga Israelitag dugo nga naa karon sa mga kapundukan sa Christians. Wala sila mahibalo, Israelitang dugo ba dahil naglatay silang kaugatan. Ha? Shabbat Shalom, Brother Alfredo Bantrugan. Muna na ang mga kaigsunan nga kinahanglan mo kung bisag di nimo mahibaluan. Bisag wa ka masayod kung Israelitang dugo ba ang naglatay sa imong kagutan. Kay matod pa sa history, 10 tribes sa Israel. Kadaghanan sa 10 tribes nakapuntag yun sa Pilipinas, ni Adios Pilipinas. Dili noon, wala noon sila magdasok sa Pilipinas. Ako ba to apod sa mga lalaing dapit mga kaigsunan. Pero kompleto sa 10 tribes. Napay mga Juda diri, napay Benjamites diri. Halos 12 tribes kompleto ni as Pilipinas. So daghan diri kanato nga naglatay sa atong dugo mga Israelita. Pero unsay imong gikinahanglan ron? Bisag Kristiyanos ka pa. Sama na ko, gikan ko sa Christians. Juanes Pentecostal ko. Jesus Miracle Crusade ko sa unang panahon. Sakop ko ni Evangelist Almeida. Pero salamat sa Adonai nga iya kong gidala balik sa Torah. Balik sa Shabbat. Mga kaigsunan. Kay muneging ni Apostol Pablo, Roma 11, 17-18, kinahanglan ta nga idugtong isumpay ta sa olibo nga kahoy nga mao ang Hudyo.
Padayon ta sa versikulo 15 sa Exodus 31:15. Buhaton ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapito adlaw sa pahulay og kini balaan. Gigahin kini alang kanako, patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Joke ra ba ni mga igsoon? Ha? Hala, kamoy mag-igo kung joke ra kini para ninyo. Pero para nako, pulong ni Adonai, patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Okay, Israelita ka, wa ka mahibalo, niya magsupak-supak ka sa Torah sa Adonai. Israelita ra bigi giingnan ani, Israelita ra bigi giadresan ani. Unya magpabilin ka diya sa Kristiyano sa dating daan, magpabilin ka diya sa Iglesia ni Cristo, magpabilin ka diya sa Miracle Crusade, magpabilin ka diya sa Pentecostal, magpabilin ka diya sa Born Again. Ha? Dili ka mo balik sa Torah, di ka mo balik sa Sabat. Patyon ka sa Adonai. Oh. 16, kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usaman ka kasabutan nga dayon. Bret ulam. Ang Shabbat bret ulam. Ang Shabbat mao ang kasabutan nga dayon, everlasting covenant ang Shabbat. Sa ato pa mauna nga ang Shabbat walay expiration. Walay expiration ang Shabbat. Maingon nga ang balaod walay expiration. Ang balaod ni Moises walay expiration. Matod pas Matthew 5:18. Samtang may langit pa, may yuta, ang balaod dili sa iluan, maglungtad hangtod santod. Sa ato pa walay expiration. Versikulo 17. Usa kini kailhanan nga walay katapusan, tali kanako og sa katawhan sa Israel. Sukad kaniadto hangtod karon mga kaigsunan. Ang Shabbat maurag yod ang ilhanan sa iyang katawhan, ilhanan nga walay katapusan, everlasting sign between Elohim and His people. Ha? Unya inyo nang ibaliwala. Ha? Kamu mga Kristiyanos, ibaliwala ninyo ang Shabbat. Dili mo magtagad sa Shabbat. Everlasting covenant na siya, everlasting sign na siya between Elohim and His people. Di giguro sa katawhan sa Elohim. Dili ka katawhan, dili ka katawhan kung dili ka makabaton ni ini nga ilhanan, tali kanimo og sa Elohim. Ang ilhanan nga imong batunan, tali kanimo og sa Elohim, maurag yod ang Shabbat. Kay ako ang Adonai maoy naghimo sa langit og sa yuta sulod sa unom ka adlaw og sa ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayod. Mo nang atong gikanta mga igsoon. Ha? Mo nang gikanta sa mo nang atong apil sa atong simony history. Mao ni ang kanunay litukon sa mga Hudyo, Bishamro bene Israel, et ha-Shabbat laasot et ha-Shabbat lidurutam beret ulam, bineo ben bene Israel, ot hili ulam, kishishit yamim as Adonai, et ha-Shamayim, we et ha-Aretz, o bayom ha-Shibi'i, Shabbat, Fainafas. Mauni ang Exodus 31 mga kaigsunan. Ang adlaw igpapahulay, ang giing nandiya ang mga anak lang sa Israel. Busa ang mga anak sa Israel managtamod sa adlaw igpapahulay. Bishamru bini Israel et ha-Shabbat. Ha? Unya lidurutam birit ulam bini o bini Israel. Sa ato pa ang Shabbat inyo yung pagatamdon sa walay katapusan mga kaigsunan. Walay katapusan nga ilhanan. O sa kailhanan nga walay katapusan. Ezekiel 20, versikulo 11. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumanon nila kini og sa ingon maluwas sila. Di ba ang balaod makaluwas giday kung imong tumanon. Ingon pa, di na makaluwas ang balaod. Di na makaluwas ang balaod kung imo lang tanahon. Pero kung imong tumanon, maluwas ka. E mo nag-ingon sa Ezekiel 20:11. Kung tumanon nila kini, og sa ingon, maluwas sila. Ezekiel 20:11, timan na ninyo mga gunggong mga pastor. Ayaw mo kalimot nga igsuon ha? Ay mo kalimot mga igsuon. Tawgon ta mo igsuon gyapon. Nga ang gisultihan ni ini sa Adonai, maura gihapon ang Israel. Wala gihapon mo'y labot mga Kristiyanos. Mauna nga ayaw na lang sad mo pangandoy og kaluwasan. Kay ang gisaaran gihapon bahin sa kaluwasan, sila raman
gihapon nga mga Israelita. Wala man gihapon mo'y labot mga kaigsuunan, kamong mga Kristiyanos, wala mo'y labot. Mauna nga kamong mga pastor diha sa mga Kristiyanos nga sige og wali sa kaluwasan, sultihin ninyo ang inyong mga membro nga wala sila'y labot sa kaluwasan. Kay ang saan sa kaluwasan, ila ragyod sa Israel. Israelita ra ang gisaaran sa kaluwasan. Huwag ka ni sa Aris Isa, huwag sa Aris Ismail, yung kamo na inong Kristyanos, nga wahi ilhi, asa mo gikan, niya, maapil-apil mo sa kaluwasan, gawas lang kung Israelita kag dugo, gisaaran kag kaluwasan. Di ba? Labon bitaw kung maghisgot ta og balaod, maghisgot og Shabbat, maghisgot og makapistahan, kamong mga Kristyanos, dayon mo moingon nga sila rana, ila rana sa mga Israelita. Ila rana sa mga Hudyo. Ano dayon mo, mga Kristyanos, abdi kay mo manghunaw, maghisgot og Shabbat, bawal nga mga pagkaon, bahid sa mga kapistahan, moingon din mo, ilar na sa mga Israelita, wa tay labot. Di modo, kung maghisgot sa tagkaluwasan, wala sad mo'y labot. Wala mo'y labot ng mga Kristiyanos kay ang kaluwasan ila raman yapon sa mga Israelita at mga Hudyo. Di nga na mag-apil-apil man mo sa kaluwasan. Nga wala man day mo'y labot gihapon sa kaluwasan. Wa man gani mabasa mo sa Biblia nga aba mo diya. Naabas Biblia ng inyong reliyon. Askilan. Di ba? Hinuktoke ni ninyo mga igsoon nga ang covenant member mauragyod ang mga Israelita. Busa kung gusto mo magpamembro sa covenant sa Adonai, magpasakop mo sa Israel. Mo grafted in mo sa mga Hudyo, matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 11:17-18. Kana ragyod ang kondisyon sa inyo mga Kristiyanos aron mo maapil sa kaluwasan. Mingon mo nga gihukman kita Brad Gideon, wa gitay labot sa kaluwasan. Wa mo labot sa kaluwasan kung magtukod-tukod mo kinyong reliyon. Pero kung musuon mo gisulting Pablo, mutuo mo gisulting Pablo, Roma 11:17-18, nga mo grafted in mo, musumpay mo sa mga olibo nga kahoy sa Israel, sa mga Hudyo, maapil mo sa kaluwasan. Mao nay kondisyon nga gihatag ra sa inyo mga Kristiyanos, musumpay lang mo sa olibo nga kahoy, musumpay lang mo sa mga Hudyo, maapil na mo sa kaluwasan, kay maangkon sa ninyo ang bahandi anong kabtangan sa mga Hudyo. Matod pa diya sa Roma 11:17 ngadto sa 20. Mura ang kondisyon, kasimple kas kondisyon kaninyo mga Kristiyanos, pero magtukod kag imong reliyon, maghimo kag imong pundok, di kayo maluwas. Kaya wa mo sa ari. Wa mo sa ari maluwas mo, Pentecostal gisaaran nimo maluwas mo. Wa kamong mga Baptist gisaaran mo maluwas mo, asang basa sa Biblia nga ang Baptist gisaaran sa kaluwasan. Wala. So ang inyong paglaom aron mo maluwas, mo grafted in mo sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. So mala sa gisulting Pablo, kana kung mutuo ka kang Apostol Pablo. Di ba mga Baptist ang bugiro kay mo? Si Apostol Pablo ang inyong apostoles. Kamo mga Pentecostal, si Apostol Pablo ang inyong apostoles. Niya ay gisulting Pablo Roma 11:17-18. Nganong di man yo sundo na? Di lagi mo tuong Pablo. Nga i-grafted in data sa olibo nga kahoy mong Israel. Nganong nagtukod mong inyong reliyon? Nganong nga na lang mo mudugtong sa mga Hudyo? Nga mo man nagsulti ng Apostol Pablo ninyo. Kana lang ang kondisyon. Kaninyo mga Kristiyanos, maluwas mo, mudugtong lang mo. Nga kinahanglan mong isumpay sa olibo nga kahoy aron makaambit kamo sa ilang kaluwasan. Makaambit sa kaluwasan sa mga Hudyo kung mudugtong ta sa mga Hudyo. Versikulo 12. Padayon ta diri sa Ezekiel 20:12. Dugang panini gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdon nila. Ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila. Gibalik-balik yun og sulti mga igsoon. Exodus, ilhanan sa iyang katawhan Israel. Diri sa Ezekiel, gisgutan na pong propeta Ezekiel nga ang Shabbat, ilhanan yun sa iyang katawhan. Tali kanako sa akong katawhan, ang Shabbat usa ka ilhanan. Aron masayran nila nga ako ang Adonai, maoy nagpili kanila. Dili malalis nga ang mga Hudyo o mga Israelita maugayod ang pinili. Og timan nga dili Sunday, dili Domingo ang gihatag nga ilhanan sa iyang katawhan. Karon mga igsoon,
Gipakita na kanimo sa atong amahang langit nun unsa ang iyang gihatag nga ilhanan sa iyang katawhan og kaniya ang pagtamo di ay sa Syabat ug ang pagtuman sa iyang kabubuton nga mao ang iyang mga sugo ug mga balaod. Igsuon, nganong magdumili ka man sa pagdawat o pag-angkon ni ini nga ilhanan? Ha? Nganong magdumili man kaani ka? Bersikulo may kasulti, adunay may nagsulti, nganong gahi mag-ulo ka? Nganong magdumili ka man? Gusto ka ba nga ilhon nga iyang katawhan? Gusto ka nga ilhon ka nga katawhan sa amahang langit nun? O unsa? Ha? O gusto ba ka nga iya kang abugon unya ning adlaw sa hukom? Ning abot sa adlaw sa hukom, iya kang abugon. Ha? Unsa may gusto? Pagpili. Pili ka. Gusto ka nga ilhon ka nga iya kang katawhan o gusto ba nimo nga ikaw iyang abugon tungod kay wala ka niya maili. Tungod kay siya wala makaila kanimo kay wala kay ilhanan sa iyang katawhan nga mao ang Syabat. Kay ang Domingo nga imong gitamod dili kana mo ilhanan sa iyang katawhan. Hinumdumi nga dili ikaw ang tag-iya sa imong paglungtad, igsuon ko. Ha? Matud pa sa 2 Korinto 6:2 nag-ingon ang Elohim, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Elohim, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Sa takna nga nakadungog ka o nadungog nimo ang kamatuoran, mao kana ang takna nga gikaluy-an ka sa Elohim. Og mao kini ang takna para sa imong kaluwasan. Kung di ka mutuo, magpalingog-lingog ka, goodbye, madisgrasya ka sa adlaw sa hukom. Kay di kanya angkonon, di kanya ilhon. Leviticus 23:1 ngadto sa 4. Ang adunay miingon kang Moises, sultehe ang mga Israelita gyapon ang giadresan nga mao kini ang mga kasaulogan nga gitakda sa adunay aron sa ulogon ninyo og imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa pagpanagtigom. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw, apan sa ikapitong adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo. Sa ato pa bisag ni atas Pilipinas, applicable ang Syabat, mga kaigsunan. Adlaw kini nga igpapahulay alang sa adunay. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa adunay. Ang Syabat mao ang adlaw nga balaang panagtigom o adlaw sa pagsimba. Matud pa ni ining Leviticus 23, mga kaigsunan. Ang Syabat mao ang adlaw sa balaang panagkatigom o adlaw sa panagsimba. Dili Domingo. Ang adlaw sa pagsimba, dili Domingo. Ang adunay mismo maoy nagpili sa Syabat nga balaang adlaw sa panagkatigom. Ha? Anong musupa ka man ani? Nga aduna may nagpili ni ning adlaw. Kinsa may nagpili ni anang Domingo? Ha? Si Constantino. O kinsay nagpili sa Syabat? Ang adunay. Apan mas gisunod pa sa mga Kristiyanos karon si Constantino kaysa Biblia. Manay tinuod. Sa ato pa, ang katawhan di ay ni Constantino, sa ato pa, katawhan di ay ni Constantino ang mga Kristiyanos. Kamo mga Kristiyanos, dili mo katawhan sa Elohim. Katawhan mo ni Constantino. Dili mo katawhan sa Adonai. Kay si Constantino, maoy founder sa Christianism. Mao nay kamaturan. Ang Syabat manon, bisan diin ka magpuyo. Matud pa sa versikulo 3. Versikulo 4. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adonai aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Kita nimo na, Syabat ang gipili sa Adonai, dili Sunday, dili Domingo. Kuha ba na ninyo may suon? Ha? Ang Syabat ang gipili sa Adonai, dili ang Domingo, dili ang Bernes, dili ang Merkoles. Mga igsoon, ang Adonai Gyud maoy nagpili sa Syabat
Ha? Ang mga Hindu, Miyerkules ang ilang simba. Ang mga Muslim, Biyernes ang ilang simba. Unya ang mga Kristiyanos, Domingo ang ilang simba. Muna nga, kining tulo kapag simba sa tulo ka mga reliyon nga dagko, Islam, Biyernes, Hindu, Miyerkules, Christian, Sunday. Kining tulo ka mga panimbawon sa tulo ka reliyon, giangko na si Miracle Crusade danan. Muna miracle, doon ay Wednesday service, doon ay Friday, overnight, doon na sila Sunday. Ilag yung gisalod danan. Aron nga, kung sakto ang Muslim, sakto sila. Saktong Hindu, sakay sila. Sakto ang Christian, sakay sila. Wa nila masaki ang ila sa katawhan sa Elohim nga mao ang Sabado. Mga nganong adto man mo mopili sa tinukod ni Constantino nga mao ang Domingo. Muna akong pangutanan ninyo mga Kristiyanos, nganong si Constantino ang inyong gisunod? Nganong dili ang Adonai ang inyong gisunod? Nganong dili ang Biblia ang inyong gisunod? Kay nagpaila nga kamo katawhan ni Constantino o dili kamo katawhan sa Elohim. Mao na nga sa adlaw sa hukom ang Elohim miingon, wala ako makaila kaninyo. Si Constantino ra mo'y nakaila kaninyo kay katawhan mong Constantino. Pahawa kamo kanakong mga violator, mga supakan sa Torah. Pahawa mo nako. Madisgrasya mo pag-abot sa adlaw sa hukom. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai, Yeshua HaMoshiach. Amen, Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva, magaingon kaniyong tanan. Nga bulahan ng tao, nga magasusi sa walaang kasulatan, magatuog magatuman ni ini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.